Nasayod ka ba sa dalan, padulong sa Diyos Amahan? Diin dito wala na'y kasakit ang tanan, puno sa kalipay. Si Jesus mo adto dito aron pag-andam sa atong dapit. Unya siya mo balik dinhi aron pagkuha ka nato. Si Jesus miingon sa tanan, ako mao ang dalan na matuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Diyos Amahan kung dili mo agi ka nako. Kay ako mao ang dalan na matuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Diyos Amahan kung dili mo agi ka nako. Usalig ununtang pagtuo, salig lang sa atong Ginoo. Pagbuhat o makarong sa imong igsoon, aron sa balay sa Amahan kita makadayon. Si Jesus miingon, ako mao ang dalan na matuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Diyos Amahan kung dili mo agi ka nako. Kay ako mao ang dalan na matuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Diyos Amahan kung dili mo agi ka nako.